You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week, but sometimes not every week. So let's start now. Hello. Yes, hello. Hinhin lagi kaayo ta akong intro. Hinhin kaayo. Ay, hinhin ay. Hinhin. Wala man ko naghinhin. Tama-tama lang man to. Ay, ako siguro, project lang siguro ko. I feel hinhin. Ay, siguro na hinay lang akong tingog. Tama ba ko? Yes, hello. Ana. Dapat ikaw ang high level ka. Yes, hello. Yes, hello. Excuse me, my apologies. Hello. Alright. Shout out sa to mga donors. Thank you for the donos. Yeah, you went here, as usual. Clap. Thank you so much. Unya, kay balo baka nga naatay message. Unsa di ang gingon? Maing adlaw, ingon si Gina. Maing adlaw, karon pa na ko na-discover inyong podcast. Nalingaw yun ko kay murara kong naminaw og nakichika sa akong mga amiga ba. Dabawen niya di ay ko nga gipanganak sad sa regional. Hello, fellow regional. Fellow regional baby. Murag kaedad rata ba? Nagkita na bata sa Lagrings or Station 91? Ay, mas tiguang siya. Wala mo ko kabuluan ng Lagrings. Pero kabalo ko sa Station 91. Kabalo ko sa Station 91 pero wala ko nakaadto diha. Ako, nakaadto na ko diha. Nakaadto ka? Istoryahan na kaedad to na. jud mo. Siguro. Pero wala ko kaila sa Lagrings. Asa man ang Lagrings? Okay. Wala po ka to og Station 91. I'm not apparently like that of a party girl before. Or maybe I was. Sige. Go. Tapos sa pa. Humanon sa nako. Sige. Kalimot na daw siya kay ingon siya Station 91 or Station 19. Let me correct you, is Station 91. Sa Moka oy, ana siya. Sa Moka oy, akong story unta kay love kaayo na ko ang Davao City pero last na akong uli murag wa na ko ganahi. Ano man? Traffic niya, wala kaayo improvement sa mga establishments. Maura gihapon naw nga. Ambot og lahi na akong pananaw or unsa ba. Ay tungod na sa Victoria Plaza, mao gyapon na yang naw. Halaunon. Gikan sa unahan tud karon, nya ang tapad niya kay mga Mormon. OFW di ay ko sa Europe. Pa-shout out kay daghan kay Bisaya diri. Hello mga Bisaya dira sa Europe. Oh, hello mga European na Bisaya. Salamat sa pagtan-aw sa dili wala day siya. Siya lang day ito. Siya lang pero unta mas spread sa uban pang mga Bisaya nato dira sa Europe. Unsaon din na? I-share niya. Bitaw pwede man pod. Regarding sa Blake Lively og Justin Baldoni nga issue, may pag magpuyo silang malinawon. Dili ta madato ana. Ingon siya. Gani no. Bitaw, tama jud ka dira Gina Blank. Wala ko ko'y pakialam. Pero kailangan man siya i-content. Charot lang, atik lang. Na ako'y pakialam, kay idol ba ako na si Blake Lively no. Siya lang guys. Ayaw ko pila guys. Unya na dili na nako siya idol tapos karon kay moto. Unya, speaking of Station 91, wa pa ka kadto dira. Wala ko kadto diya jud. As in. Maayo pa ka. Yan ako nakaadto ko dira. Yan naman. Kaya ngano, nag-uban mi sa ato mga neighborhood na sila ba? Sila en. Nag-uban mi. Kana mga babae sa naapon mi kauban na two other girls. Mura girls night out. Nag-girls night out mi ato. For the first time. First time nako maki-girls night out sa ilaha. Una ato nangaon mi sa gawas, ana. Unya, pauli na mi, niagi man ang taxi sa Claveria. Naman dara ang Station 91. Uy, dali makunong ta diri sa Station 91. Girls night out. Di ako kay murag, mo ko hilig. Uy, ganang murag muli na ta. Kay pauli na good me. Yan. Pagkatanaw na ko sa Station 91, nanaog na mi. Kay syempre, mas daghan sila majority wins. Nanganaog mi. Pagtanaw na ko sa banner sa Station 91 kay Slapshack Live Tonight. Sulod ang actress kina Slapshack. Kay na-excite ka. Na-excite ka. Kina Slapshack. Ay, moto na. Dito ko nakagunit kang Jamir Garcia. Wala ka balo ana no. Wala ko na story sa imo ha. Wala ko kabalo nga nakagunit kang Jamir. Hala, di ay ba? Nakagunit ko saya in a creepy way.
Naami sa taas. Naman tayo murag second floor, whatever. Murag ka ng balcony type. Murag balcony thingy. type. Unya, nanaog nami. Unya, nakasugat man na mo si Jamir kay humana na to ba? Humana na ilang set. Unya, pagkasugat na mo, anak ko, I love you, Jamir. Ang pangutanan nilang tanan, ug sa atong mga viewers, ug sa atong listeners, asa kuno nimo nagunitan? So, saan nagtawag gini? Forearm, shoulder. Diri nga side, sa shoulder. Sa bukton. Tama, sa bukton. I love you, Jamie. Creepy nga, na babae. Dili ko, mao ba? Unya, pero mo to akong experience, namatay na ba ni si Jamie Garcia, rest in peace, guy. But, moto nga na-happy ang actress kay naami dito sa Station 91 nakakita sa stop shop. Opo, okay. Yes, Maayo na siya para sa imuha. Oo. Sige, kisa pa to i-shout out. Shout out ko kang Terrence ug kang Koy nga wala kaabot sa live stream last time. Nagpa-shout out po si Eden Blank. Nagpa-shout out siya. Shout out Eden. Shout out Eden. Shout out kay Eden. Shout out Eden. Shout out Eden. Unya, gusto lang ko shout out po kang Rina Blank na biya siya comment sa last episode niya. Last episode na to. Sige. Sa man nag-comment ni Rina Blank. Kay gistoryahan ba na to ang Japan ato nga time. Ana siya, to be fair sa Japan no, ilang animes and PORNS kay murag alter ego or ilahang wish, pero pinaka-safe na country ang Japan in my book ug sa akong bana lived there for 4 years. Sana all. Wala jud mi bad experience pero sa countryside mi nakapuyo. Sa Tokyo, just like any other major cities, need jud na mag-amping pero good experience ra jud among na experience. Daghang perv sa train especially sa rush hour kay likay na lang jud during ani na time. Pinaka best ang customer service. Bitaw, fan jud ko sa Japan kay dito ra mi nakapuyo na naay peace of mind. Unya, ana pod siya in response to the pasahero nagireklamo yang Grab driver. Ana siya. Before unta mag-post, do the right thing. Sumbong sa police and be careful with what you post kay dagan nakaayo ron na murag kaila sila pero keyboard warrior ra gyud. Ang driver unta knowing na maon ni iyang na-feel, nisulti unta siya sa iyang pasahero. Kay karon lisod na mo kumpiyansa good. Kay if kita asad siguro ato noon niya babae na nag-ungol-ungol siya niya if gabi ngit-ngit jud so ma-misinterpret laps to sa driver. Ang problem ni Daniel na post niya everybody has an opinion like me, ha. Pero luoy siya kay na-trauma sila sa iyang sister. Mo gani tama nang gingon ni Rina. Kinahanglan jud na buhaton nimo ang tama which is mag-report usa. Mamo tayo mong giingon. Parehas mo og wavelength. Parehas mi og wavelength. Pareha mo og wavelength. Mo ganito. Mo gani. Buang man do si kuan si driver wa man misulti pero basin di ay tinuod gyud na nag-ingon na siya. Laina Oo. Dili na ko ana. Tinuod lagi na. Gani. Feel ko lang. Next. Si Tulits pod kay naamang good siya topic suggestion. Gusto niya istoryahan na to ang mga righteous bitches. Righteous bitches? I know a lot of righteous bitches. Kana. Sige, ikwento na sa amo Ang ingon siya na ngayon kung example niya. Ang iyang example is kanang sigig simba, Diyos nun. Pero kung makalibak sa isa ka tao, grabe kaayo. Kita man siguro na yan basabot. Righteous bitches, grabe makalibak. May na lang, dili ko Diyos nun, dili ko appeal. Ako dyan na imong pasabot diha ba? Ako imong pasabot diha, Tulits. Grabe si Tulits. Grabe. Istoryahan na to na. Kini, uguban pa. Kring, ano natay, wait lang. Ay! Sumuka, oy. Hala, among wait lang na lower third. Overlay. Na apa? Yes, hello. Dili na mo kailangan mag-wait. Nagsugod na bigayin na pa. Woo! Oh, yeah. To all our audio listeners, nagbutang man good mig wait lang sa among live stream. Na overlay niya. Wala na tangtang na nagsugod na mig atay oy. Mo din ingon si Nathaniel Blank hangtod kanus aman mi mag-wait.
buang. Mabedyo. Gani. Sa uluhan sa atong nagdilaab nga mga balita. Department of Agriculture nagpahimagno nga mahurot na ang itlog karong Abril. Usa ka bakho nasangit sa overpass at bang sa Gaisano Mall. Ug sa balitang Luzon, GMA ug Ebesheben magsani puwersa sa ika-20 nga anibersaryo sa Pinoy Big Brother. Og sa balitang Amerika, rock band Sum 41 nagperform sa pinakaulahi nga higayon sumala sa IG post sa ilang frontman nga si Derek Webley. Kini og uban pa sa dili ni advice. Yes, that's all our discussion. Thank you. At nginin bye nyo. guys. Dari na tamo uman. Mahuman nami guys. Joke! We're not done yet. You ain't even seen nain yet. Kadali lang, gusto pa nako da i-shout out. Kisa man ang i-shout out. Ang COVID-19, ika-5 anniversary di ay katong January 30. COVID-19 started March 16, araw ng Davao. Mao ba? Ang lockdown. Ang lockdown. Ang first patient daw kay January 30 daw. But I couldn't 2020. forget the day that the government announced the lockdown. Really? Yeah. They said lockdown na. It was like araw ng Davao, March 16. Oh. Hala guys, 5 years na ang nilabay. 5 years na ang nilabay. Oo. Hala, shoutout ko sa imo COVID-19. 5 years old na ka. Unta dili na mo balik o wala na tay di ko ganag pandemic. I hate it. I hated the pandemic. It affected a lot of us. I hate how it affected our livelihood. It shook our family economy at the time. Eggs, sir. Eggs, sir. Speaking of eggs. Unya, gusto lang na ko i-follow up, no? Kay gistoryahan man ko nato ni si Maris Racal ug Anthony Jennings. Okay. Katong isa sa atong mga last episode. Unya, after sa ilahang kontrobersiya, na di sila umaabot nga movie sa Netflix. Ganun karon na makakabalo. Karon ako kabaluan na. Ninagyud to sila. Mo nang nagkainlaban na sila, siguro, or nagka-fling, kay nag-work dyan na sila on a project together. Lahi po tong incognito. Ay, lahi po di ay ito. Okay. Naadjud sila rom-com together. Okay. Karon umaabot sa Netflix. Ang title, Social Climbers. Okay. Oh. Murag amaw. Kung ganino. Wala lang, na-amaze lang ko kay naadi ay sila project. So, ang ilahang kontrobersiya kay, was it all just like a negative press or something? Like publicity stunt. Publicity stunt. Yes. What y'all think? I think so. No. What do you all think? Na kayo think? Nako I think. Wala ka I think. Wala ko think. Unya, ang ato ang sa uluhan sa mga balita ba? Kay magka-crisis naman good daw. Ang Department of Agriculture miingon nga nagpahimagno nga mahurot nagkuno ang itlog karong Abril. Ang akong pangutana, nationwide ba na? Wala man sila niingon. Pero basahon pa nato ang article. Gamay lang ang basaha. Ayaw tanan kay kapoy ka ayaw maminaw. Dili tanan. Pero in the Philippines, nationwide. Nationwide siya. Sige daw, sorry ha. Because the Department of Agriculture has indicated a potential shortage of egg supply. Ibig sabihin, nagpahibalo sila nga naay potensyal nga unsay bisaya sa shortage nga mahurutay na ang supply sa mga itlog. Karong umaabot nga Abril. Mao ba? As many producers nationwide experienced losses due to oversupply and lower prices last year. Mao ba? Kay na-oversupply daw last year, unya baba kayo ang mga presyo, so daghan kay namalit og itlog last year. I don't know about that, but ang akong gikagulan lang unsa akong isagol sa akong batter pag maghimo kog pork chop.
Mao gani nga mao ang sudan ninyo karong gabi una. Unsay isagol sa pancake pag maghimo na tag pancake. Mao gani no. Unsay isagol sa ako ang breakfast quesadilla nga naay egg. Unsay isagol sa ako nagabutang baya ko gitlog sa corn beef. Okay. Ako nakabutang bukog ka ng linungag nga egg sa ako ang kanon nga gilungag. O lami na. Kana magbutang tag boiled egg sa pansit canton. Usaon na lang man nato pagkabuhi kung walay itlog. Egg, sir. Egg, sir. Egg, sir. Ganahan ko biya ko mukhaon og kanang boiled egg. Akong bana guys kay okay lang siya mukhaon og itlog. Pamahaw paniudto panihapon og snacks. Og midnight snack pa jud. Ganahan yun na siya itlog. Egg, sir. Pag muduol na siya tindahan, ang tindiro di mangutanag unsay imo. Muana ra na siya egg, sir. Wala na siya, guys. Nakatagna na siya, guys. Tagnaon na sa tindiro ang moabot na akong bana. Egg, sir? Wala na siya, okay na. Makita niya si Nathaniel Blank. Nga mula ka nga papugi-pugi. Nga padulong. Nga padulong. Uy, naran si Sir Egg. Si Sir Egg. Egg, sir? Egg, sir? Uy, nag-comment. Uy, hello! Si Koy Blank nakaapas. Ay, si Koy Blank. Wa na siya nag-drive. Niabot na siya. Karon lang yun siya niabot. Gikan last week. Nag-drive siya. Abo, kalo. May gabi diha daw. Ana siya. May gabi diha ni mo, Koy Blank. Salamat ka ayo. Unya ko, guys, ingani ni siya, guys. Problema dyan na siya. Og tinuod magaling nga mahurot. Di magka-shortage ta karong April. Kaya daghan tag maapektuhan na. Daghan, oy. Daghan ta mapiktuan ana. Unsaon man nato na? Unsaon man nato pag breakfast? Ambot lang nga ni ron. Na mahilig jud ra ba ko itlog. Pod. Wani no. Saon na lang man na. Uy, tarungan ninyo ang inyong mga supply sa eggs ha. Kisa man nato ang pasanginlan ana. Ay, naami contact dito sa kuan, sa province. Kanang Naraman day na. Kanang kuan ba kanang free range eggs. Naraman day na. Pero usahay lang karon recently wala na may kapalit kay ang naga-deliver sa among mother-in-law, akong mother-in-law. Pero try lang na mo basig makasupply siya sa amo kay makasad food. Mamalit ra ba may tag 2 trays. Wow. Tapos every 2 weeks, 2 trays. And then pag mahurot pa jud na wa pay 2 weeks usahay unya mo na mo ato pagtindahan mo egg sir. Wala siya. Aba kaluoy. Oy, unta no. Mao to. Mo lang to guys, wa jud pulos ang topic. Napaisa. Sa man di ay. Usa ka bakho. Nasangit sa overpass. Mo ba? Sa Gaisano Mall. Kano overpass sa Gaisano Mall ba? May nganong niagi man na siya. Mo gani no, nganong niagi dito? Agyana ba rin nagbakho na diha? Mo gani. Nakuha man na diha kanang city road ba nang national highway na siya diha. Pero di ba man na dra agyaanan og truck o mga dagko nga sakyanan, di ba pang city sakyanan lang man na dra? City sakyanan na siya diha. So I'm not sure why the backhoe even passed by there. So what is up? Mo to nasangit ang bako, wa nakaagi ang mga tao. Pero ang akong pangutana, unsang klaseng sangit? Kanang wala man hinuon na guba ang overpass. Okay. Pero wa na siya nasangit siya nga dili na sila kalarga. Kay siguro sa ilawom ba sa overpass wala man hinuon na bungkag pero sa ilawom sa overpass na trap na dito ang bakho. Ang bakho nga nakaangka sa isa pa jud ka truck. Ay, for transport dito nga bakho. Inga kung dili lang nato mapakuan no, dili lang nato na siya mapakita kay my computer's not powerful enough. I mean, I could, but it's gonna suffer. Nakasakay siya sa truck. Tawagan ni. Basta ang backhoe nakasakay sa another truck. Murag for transport ang backhoe niya. Niagi sila Gaisano Mall nga na overpass. Nasa angit, guys. Guys, mo na siya nga mag-amping kita. Pero naman ni 23 hours ago. So wala na siya. Okay na siya. Wala na pulos. Okay na siya. Okay na siya. It's okay. Mo na to. Onya, na kay care aning Pinoy Big Brother. Wala. Sige lang, ingna lang gyapon.
Walay labot sa tanang uluhan, guys. Guys, wala mo ko labot sa tanang uluhan diri, guys. Among mga ginauluhan, nagauluhan lang mi for the sake of chika-chika, na lang. For the sake of something to talk pero about. Pero wala jud ko pakialam, guys. Sige, isulti. Ano ni siya, ang dagko nga giant networks, two of the giant networks in Davao City. In Davao City. In the Philippines. In the Philippines. GMA o ABS-CBN. Magsanib pwersa, magkulab sila. Magkulab sa sila. Sa ika-20 nga anibersaryo sa Pinoy Big Brother. O sa may pasabot kung magkulab sila, what the heck does that mean? Siguro, silang duha mag-produce. Kintahay ang balay nga sa ABS-CBN pero ang GMA ang mag-show. Ay, okay, bright ka. So ang the existing production like the house, the directors, the cameraman, the staff, the everyone is all there except that the network will broadcast is GMA. Basin po ang mga host kay taga GMA, malay nimo takabaw. Mao ba? Okay, gayo. Grabe na kung care. With this, PBB's newest season will now be called PBB Celebrity Edition Collab. We care about this a lot. Like, oh my God, this is... Kapuso and Kapamilya stars will collaborate and create unforgettable moments inside the PBB house. So, ang mga guests kay from Kapamilya and Kapuso. Okay. Kisa man ang mga Kapamilya? Wala ta kay baw. Okay. Kisa Kapamilya, guys. O Kapuso. Natang, awaran ninyo guys. Okay, sa to naga-care. Moto. Kanang sa una kay kalaban, kay ni sila, no? Pero karon nga wala na ABS-CBN, di ba? Natanggalan man na sila o whatever franchise license. Ayaw lagi niyo awaya si Kibs, guys. Mo na, no? Ayaw niyo awaya si Kibs. Kay pag ingon niya, baka pahintuin ko yung station niyo. Nahinto gyud ay. Tuod yung mukhang Kibs, guys. Kay katong nag-earthquake ba, guys? Pag ingon doon nag-stop, nahunong jud ba dong earthquake? Naman siya button. Pag press niya sa button nga, stop! Dito na siya nga na-stop jud ang earthquake sa Davao ato. Muna mo tuod yung mong Kibs. Bitaw. Kay tama ABS-CBN, nag-suffer jud sila. They would ask for help now from other networks. Kalaban kay na nila ang GMA, di ba? Kana sila kalaban man ng GMA. Pero kalaban na sila sa GMA, pero karong kolaban na sila sa GMA. Nako bro, ito that I care. That I care. I care about my joke. Ay, wala ni tingog. Kadalang. Wala ni tingog. Kalain. Usab. Tesa, usabon ako. Sa una, ang GMA o ABS-CBN, kalaban na sila, guys. Karon, kolaban na sila. Ay! Yawards! Mo na siya, guys. Na-care ko sa akong joke. Na-care ko sa akong joke. That was the best thing that ever happened. And then collab. Today. So, katong sa mga nag-care sa Pinoy Big Brother, mag-collab na ang inyong mga favorite stars. Actually, guys, basig ingon minini ba nga snub kayo, midili, migatan og local shows. Hala. Basin mo ingon sila ba, snub kayo. Snub man gyud ta. Murag feeling ako snub ko. Ako? Ikaw. Pero ako, guys, ayaw kong iba. Siya lang. Kinagatan-od yung kog. Sa una, nagatan-od yung kog kuan Kapamilya shows. Labi na pagka ng tawag ng tanghalan na ganing nga segment sa kay ganahan yung kog music, guys. Saan yung mga singing contest? Mutan-od yung kuan na. She ate! Mutan-od yung kuan na o kanang unsa pa na mga show katong Kadenang Ginto. Ay, oo, makasapot. O katong halik. Si Jericho. O katong unsa tong si Kim Cho katong kabit-kabit. O katong kitanaw po nako to. Mutanaw jud ko sa una, guys. Dili ko snub. Siya lang i-cancel. Kring kay cancel her. Cancel me. I'm a snob. Feeling dyan ako snob ko. Pero I can't help it, manggod. Na-joke si Koy. Iandam imong sound effects. Unsa man yan joke? Ano siya? Kapuso plus kapamilya equals kapuya. Nag-care ko sa imong joke, Koy. Nag-care ko sa imong joke. Kapuya, lakaw na ta. Nag-care ko, Okay man to. Nice one. Thank you so much, Koy Blank, sa imong joke. Appreciate it. Tanawa iyang nahimuot. Ngayon lang ba? Ay, kung pakatawin
kay makita akong tiyan ako kayo. Sa stream. Sa stream. Yan na ako niya akong laptop beeper, di makita akong tiyan. Look at me. Like, diba? Sige, go. Next. Moto. Dili na to istoryahan ang ako ang pagka-snob. Kalimtin na ninyo na ako ang gisulti. Thank you so much. Appreciate y'all. Okay, next. Sa Balitang Amerika. Oo, unsa man ang nasa Amerika daw, Bi? Kay ang rock band nga Sum 41. Kay last na daw nila itong performance. Taysa. Sample sa Sum 41. Para makailan po sila sa Sum 41. Unsa ganina ilang kuan? Cause I'm in too deep and I'm trying to keep. Dili ka kabalo. Dili mo ko kabalo. Mao jud ni ang pinakasikat nila. Sa ako ang brain lang ha. Sikat siya sa akong brain. Unsa man sikat sa imong brain? Ang riff nila, guitar riff nila. Ay uno. Ding ting, ding ting. Wala siya. Tama no. Storm into the party like my name is Zelning. Yeah, I'm tripping in the back of the Camino. As a kid. No one knew me my name. Tell my old ass body cause nobody came. Well, no, the one high school. Tell me that bad seven we had to. Attention that we crave. Don't tell us that we hate. I'm sick of all the giving to the rage. I don't wanna waste my time. Diba? OA na kayo, guys. OA kayo. Mo to ang Sum 41, guys. Amot nagkaila ba sila? Amot lang. Basig kaila po sila, ani. Ex-husband na ni Avril Lavigne, ang bukalistaan. Uno. Tama. Pangit. Ay, sorry. Last slide. Ay, naku. Uy, mo ganin ang ginaingon ni Tulis nga, righteous, pero hinawayon ka ayo murag ako jud lagi na ang pasabot niya ba? Sa tinuod lang, guys, para sa ako lang, para it's my opinion, guys. Kung magabaan ko, ako raman pod. Katong meme ba nga, it's my opinion! It's my opinion! Okay, akong opinion, kung magabaan ko, ako ang magabaan. Kasi Avril, manggod, gwapa kayo, guys. Gwapa kayo siya, guys. Gwapa jud kayo niya, ihang naban na, kato sa una, si Kuan, si Derek. Derek ba siya? Derek Webley. Maot yun, guys. Kay balo baka nga ex pod ni Avril Lavigne si kanang bukalista sa Nickelback. Oy, kaluoy po. Ay, pero arang-arang na lang po ng Nickelback. Uy! Arang-arang na lang po. Look at this photograph. Si ilaban ng Kuan? Lips of an Angel? Dili. Sige. Salamat naman at wala na sila ni Avril. Ay, nagsasama ni Avril karon malita. Na ba daw? Avril husband. Avril Lavigne husband. Avril husband. Ay, wala na di ay sila nakatong ni look at this photograph. Kasi ni mo asawa ron. Wala. Ay, single si Avril Lavigne ron, guys. Ay, single siya, guys. Basta pwede si Koy Blanc. Irito na to si Koy Blanc kang Avril Lavigne. That's very nice. She's single, guys. Dato na biya kayo, no? Yes, and she's very beautiful. She didn't age at all. Yeah. Ay, nabay conspiracy nga, dili na kuno na si Avril karon. No. Mauna ilang ginaingon. Patay na gidaw na si Avril. Mo na ang conspiracy. Patay na kuno si Avril, and then ang kanang Avril inyong makita karon is a doppelganger. Suma. Nakadungog ko ana nga theory. Daghan kay gingana nga theory, guys. Sagdira na ninyo. Di ba nakita na ko ni ang article nga Avril Lavigne's dating history from Brody Jenner to Tyga. Ano po joke si Koy Blanc? Nag-comment na po siya. Unsa man ihang joke? Ang dama imong sound effects. Unsa man? Di ba, irito na to siya kang Avril Lavigne. Ano siya, di ko kay complicated. Nindot to siya, nag-care ko sa iyang joke. Nag-care me sa imong joke. Di ba weird mo ingon nga, nag-care ko sa imong joke. Weird kayo siya, guys. Pero sige na lang, muna tong term karon nag-care ko sa imong joke. Tama, Jud. Kay ako pod, nag-care pod ko sa iyang joke. No? We love that for him, don't we, folks? Umuto nga. Si J.R. Rodham, kinsa man ni? Philip Sarofim, kinsa man po ni? Pete Jonas, kinsa man po ni? Si Mod's son. Panghita po ng mga ex ni Avril. Uy, si Tyga. Are they still dating? Okay, no. So, Avril is single, guys. Anyway, nag-posts ang frontman sa Sum 41 nga si Derek Webley
nga last na daw to nila nga performance kato nga gabi una. Ano man? Charot lang. Wala ko i-care, guys. Humano na daw nila ang ilahang panag-uban after 29 years. Wala pildi dyo mo sa backstreet, eh. Wala yun, no? Dili mo retire. Wa pa dyo nabungkag. Patay mong tanan. Hantod karon. Complete. Gatur. Nya, naga-release gihapon og music. Active lang gihapon. Active gihapon. Wa nabungkag. Sige, pag-rehearse. Oh. Pildi dyo mo tanan sa backstreet. Wala ra jud mo sa backstreet, guys. How long they been together? I don't even know anymore. Kuan pud, guys, kaning Sum 41, guys. Basig ka nang, daghan ba mga banda nag-announce og last tour na namo ni We Are Going to Be. Linkin Park ba? Murag ana, good. Dili, kadili lang, murag or banda pud kami kasi pud. Naging anak pud sila. Last na, niya mag-tour lagi gyapon. Ang parokya pud, murag na ako'y nadunggan nga na something nga, murag last na, pero naamang gihapon siguro. I don't know. Malibog ko, ana. Ayaw mag-announce, guys. So sa imuhang panagtuo, dili na kini tinuod. Ay, dinuod kay nag-post man si Derek sa iyang Instagram na dili na kuno sila magtugtog. Last na kuno ni nilang tugtog. Pero para sa ako ayaw na announce kay basig mag-change in yung mind na mag-tour na sad mo. Bitaw no. You can always change your mind. You can never say never. Oo. Ito. Di ba mo ana mo na we're taking a break. Ana lang siguro. Dili gid ingon na last. Last is a heavy word. Taking an indefinite break siguro. Because when you say last, it's like a final thing. Kanang mura na kayo nag-never say never. Ayaw mag-anak, guys. Murag nangasaba lagi ta kay Derek. Magbuot lagi ta kay Derek, which is all we do in this podcast. Yes. Pero, again, we say, dili mo na advice. So, ayun lang magtuo sa amo. Okay? Unya, dito ta sa righteous bitches na ginaingon ni Tolis Blank. Unsa di na siya? Ako man siguro ginatulits ba? Na-remind lang ko, dili man po to siya maingon ako na bitch. Dili man siya, nice man to siya nga woman. What are you talking? Give us context. Kay ang iyaha manggong pasabot, kato mga Diyos nun kaayo niya, grabe kay nilibak. Pero wala, ako'y kailangan wala. Pero naalang ko'y nahinumduman nga, Diyos nun na babae nga gi-lecturean ko. Pero, this woman is not a righteous bitch. Nahinumdum lang ko. Karon mag-share ka og experience nimo sa isa ka babae nga righteous? Siguro, righteous lang. Pero dili siya bitch. Why? Nahinumdum lang ko. Kay kini ba, kanay usa ka religious woman. Ako lang, i-assume na religious woman siya. Kay naatoy time na nakita mi sa kanang waiting shed. Nya siya nga, huy, kanang gi-compliment ko niya ba, gwapahan jud ko sa imuha ba, tigulang na gud na babae. Unya, anak ko buyag, anak lang pug ko, mao man gid na kita kanang moingon man gid tag buyag. Unya na siya, ayaw jud pagsulti og buyag kay pagan term na siya. Dapat imong isulti kay praise to God. Ana siya, praise to God. Ana siya. What if wala siya kabalo Muslim ka? Or Ambot kanang dili kay pwede man praise to God. Pwede man praise to God. Pero kuan kanang what if no consideration yung pagkaingon? Pero ni ingon kanang okay raman siya kanang it's okay, you... It's like she's imposing what you should say. Oo. Nag-impose lang siya. But I really didn't mind. Pero it was just a funny kuan. Just a funny little incident. Niya narapog ko nga, maski unsa raman ako Unya, padayon na make small talk. Small talk lang mi. Sa school ba? Sa school. Saka parents sa school. Sa school din eh? Grandparent po siya sa school. Makita man good may sa school ka na magsundo na good sa mga students. Nya, kaila mi sa face. Sige lang kay kanang ilahang generation. Ilahang generation kay pasayloon lang nato na kay ma-extinct. Uy, charot lang eh. But she was nice. It was just a funny incident, but she was nice about it. Don't worry about me. Unya, mangutan ako nimo, nakay-kailan na righteous bitch ka ng mga kay ang example pa ko no. Just nun, nga grabe kay makalibak. Ako. Charot. Wala ko'y maisip karon. Pag-share sa daw og mga experience sa laing tao para ma-share nako ako ang experience, right? Like
at the top of my head lang. Kay naa sa Reddit ba na nag-post sa Reddit. Screenshot sa ilahang conversation with a righteous bitch. Ang ilahang conversation kay kani si righteous bitch. In other words, ay choosing beggar. Kay naaman siya sa choosing beggar nga subreddit. So kini siya nangita siya og sakyanan. Kini si righteous bitch. I need a car, I need a van or something. At the top of my head lang ni na story. Nangita siya sakyanan para ni sa ilahang kay mag-trip sila sa ilahang ka-churchmates. Basta whatever. So just nun kay mga ka-churchmate good. Unya kanang libre lang nangita siya libre. Kay churchman. Dagha gihana ba? Sige, padayon. Nangayo siya libre kay church. Unya naay ni offer sa iya ha. Ay na ako ipahiram sa inyo nga sakyanan libre lang. Kani nga sakyanan. Ano siya? Ay dili ko ana. Next. Oh, that's too small for us. Next. Ano siya? Iwan. Unya, napoy nagapost po na nagapost. O kani nga sakyanan kanang kuan. Musugot ka ani. No, that's too unsa to? Kanang naapa siya mga uban demands ba? Next. Anong naitono nga? Next! Gano'n na yun, no? Capital letter. Ay, capital letter. Yan ay, exclamation point. Yati, wala. Viral. One of Reddit's classics ba yan nga post? Kani nga sakyanan, pwede na ko ipahiram sa inyo nga karong kuan, kani nga adlaw. Ay, kailangan man namo ni ani nga adlaw. Next! Lain kay batasan ba? Parehara na atong nanay no nga nasuko gitawag og nanay. Ay uno. Oo. Tas nag-post siya vlog sa Facebook. Okay, vloggers na ba tarong generation? Pati ang mga senior citizens. Pati ang mga senior citizen mo join man po. Mo join. Mo join. Yana siya nga ang sala daw to sa teacher kay ngano kuno nga gananay ang mga bata dapat kuno ginatudlo sa eskwelahan nga ma'am kuno daw ang first default thing to call people. Di ba? Murag same ra po sa imong pagkaingon. Ngay nga na di ay. Pero outdated gihapon. Kaya na naman masuko tawagog, ma'am. Unsa di dapat di ay. Ginalibog na ta. Ay, ma'am sir. Ma'am sir lagi. Ang kuan pod kring, ang mga tao pod kring, ang tinudluan ba labi na sa Pinoy. Medyo na ay pagka-primitive pa pod ba. Primitive jud ang term. Murag jud ka ng mga walay buot. Kanang mura patag naa sa Neanderthals. Mura patag ka na kung nasa cave. Kanang wadi ka nang basta nga na good. Anay uban dili tanan. Pero nga naman ano kanang kaning mga Diyos no na mga tao ba? Wala. Sige, ko gunaw na ba kung naa ba ko'y kaila ana. Pero wala ko'y personal na kaila. Pero daghan kay kung makita sa Reddit, daghan kung makita sa post sa social media ba? Na kung kinsa pa to ang Diyos nun, sila pa to'y judgmental kaayo. Katong topic na to sa una nga, katong mga dili sila gusto magkaanak, katong mga dual income, no kids, usa ganitong term ato? Dink. Dink. Katong mga dinks. Unya, ang mga Diyos nun kaya ba kay, hindi gusto ni Lord yan, masama yan. Unya, kanang mga LGBTQ peoples, makadawat gihapon sila og criticism. Hindi ginawa ni Lord ang mga ganyan. Lain kayo na sila. Ano pong mga post good ni Charis Pempenko? Like, mukanta siya. Na yung mga comment diya nga binastos good. No? At sayang ka kung hindi ka na lang sana naging kanang lalaki. Dapat naging Charis ka lang. Hindi sana naging sayang career mo. Yes, guys. Naging Jake na siya. Dawatin natin pero yan. Wala man unsay effect ana sa inyo directly. Na-miss daw nila ang old Charis. Dili usay apekto sa inyong kinabuhi, sa inyong livelihood, sa inyong day-to-day lives ang pagka Jake Zeros ni Charis Pempenko. Dili na sila makadawat ang bago. Pasagdira na ninyo. Wala man na siya nang hilabot sa inyo ha. Mong ganino. Mura po kanang pagtiwalag ni Sarah sa iyang parents. To go with Mateo Guidicelli. To
For God's sakes, unsa iyang edad? 30 plus 33, I think, when Ilan she na got iyang married. edad? Oh. When she like, unsa tawag anak rin ka nang nagtanan? Eloped with Mateo. Oh. For God's sake, she was 33 at the time. Mm. Why would anyone like kanang pugong-pugong that? Unsa problema ninyo? Ilaha pag yung pugngan nga, bakit ka lumayo sa iyo? Wala kang respeto sa nanay mo. Nanay mo pa rin yan. At all times, respect your mom. Kaya nang gina-impose nila ang ilahang beliefs sa ilahang family, ang ilang culture. Pero guys, yes, naamoy comment, pero kisa ang life inyong gina-impact sa inyong comment. Wala mo'y appeal. May magbabasa na ni Sarah Geronimo o ni Jake Cyrus. Ang pag-elope ni Sarah made her happy, right? Tama. She's beautiful and blooming. She's beautiful. She's rich. She married a rich man as well. And a really nice guy, Mateo, seems to be a nice guy. I don't know them personally, but I think it made the marriage happy. Because she's blooming, so he must be good to her. Tapos si Jake Cyrus, from Charis, nahimo siyang Jake, it made him happy. Happy na siya. Happy na siya. Usa may labot ninyo. Ano mo comment na mo, hindi siya na sayang ang career mo. Yes, sayang yung career, pero usa man ka nang nagkapanginabuhi, manggapon siguro siya. Basta kay as long as nabuhi siya, happy po siya. Dili kay, dili sayang career, magcharis gapon siya, magkuan siya, magkanang, unsa tawag ani, padayon niyang career sa US or what not, pero dili siya happy. Hantod maana. Oy, naabay yung mga ingon ana. Mao gani, ayaw mo pagbuot. Mao lang man na atong motto diri guys, sa dili ni advice. Dili magbuot. Walay magbuot. Oo. Ayaw mo pagbuot, wala mo ilabot. So dapat ilisan na nato atong podcast, ayaw pagbuot. Oo. Ayaw pagbuot. Unya napa ko ingon kanang ko experience niya, na remember lang nako. Katong bunyag sa akong anak. Naina na ta kani wala pa. Padayon daw sige. Bunyag sa akong anak. Di syempre daghay kog ninong-ninang mga friends nako, mga close friends. Nako isa ka friend na di lang nako i-mention iyang name, pero of course ignon nako para makasabot mo sa context nga iyang father is Muslim. Iyang mother is Catholic. But he grew up in a Catholic religion, culture. Unfortunately, dili pud unfortunately, no? Pero dili matawag na unfortunately. Of course, mo na ang term. Of course, ang iyang last name is from his father. Kaya nga na man tadri patriarchal system man tadri sa Philippines. We take after our father's last name. So meaning ang iyang apelyido is Muslim. Karon kay syempre isuwat man dyan nimo ang mga ninong-ninang sa imong sa imong anak ba? Sa papel-papel, nabasahon sa pari. Kabalo ba kang gipatawag ko sa church? Gikasab-an ko kay ngano ko nung nag-apil ko og Muslim nga ninong. Mano magbuot? Gidiretso ko niya kasaba. Dili man lang siya nangutana. Wala siya nangutana sa imo ha. Oo. Ma'am, dili ni pwede ma'am ha. Kaning ani ma'am, gingana ko niya. Kung sa Tagalupa, giduro-duro ko niya. Pero dili ako. Ang papel. Ang papel. Kutay mo ning papel. Dili ni pwede, ma'am, ha? Ano siya? Ano siya. Kaya anong dili pwede? Pero, wala ko kabalo, ha? Di ko ma-explain para sila. I will not speak for them, but this is anyway, what I said. Sir, due to circumstances, mauna iyahang apelyido because mauna ang apelyido sa iyang papa, but Catholic dyan na siya. Mauna iyahang religion. Walang ta mo nag-judge dayon porque iyahang apelyido ing ani mo, mag-judge dayon mo nga ing ani. Ug isa pa unsay problema. O gani no. Maski pag ing ana jud siya, like let's say Muslim jud siya, pero friend jud ako siya. I want him to be the godfather. Unya misugot siya, nagka-agreement pa. Nagusto pud siya maging ninong. So, unsay kalabutan? Nagbuot siya. Unsay yung gitubag? Wala na siya nagtubag sa kuang. Kay lain magkukumusturya guys, kay kanang na-adjoy pa nga, naiduot. Wala siya itubag. Pero, for me lang ha, kanang some of my closest friends are Muslim. And you already know that. Diba? Si Gamar Blank.
Oh, si Don White. Oh. Basta-basta mo lang nako ingnan sa inyo ha. Kanang mga ingana ba kanang dili lang puta mag-judge. Oh, walay judgment. Ako dili ko Muslim pero I'm okay with being friends with everyone, even this person. What do you mean? Wala may problema na. Wala problema. Anong mga suko man mo kung ngano de ko himo na ko siyang ninong maapektuhan ba ka as staff sa church? Maapektuhan ba ka sa pagkaninong sa anak nako? Pero ano man nga bawal? Regardless. Wala man mo'y appeal. Dili po mo invited sa among reception, sa party. Wala mo'y appeal sa among mga luto-luto. Buot-buot siya. Oo. Ayaw lang unta mo maging anak, guys. Magbuot. Wala magbuot unta. Bitaw, no? Oo. Naay, katupong bunyag sa kong anak ba, nahinumdum lang ko. Ang pare ba? Kami gibunyagan mi. Unya, daghan kaayo og kuan. Daghan kaayo og ninong. Unya, katoliko mo. Unya, kini, unsa man ni siya? Wala pa ba ni siya nabunyagan? Naa siya, naay ninong ba akong anak nga wala pa gibunyag, na wala na bunyagan. So, wala siya religion siguro, technically. By paper. By paper. Nganong wala man kagibunyagan? Ala, bawal man kadiri. Pero marag, wala, we didn't take it seriously. Uy, kabalo mo, Catholic Church. We are now addressing the Catholic Church. Kabalo ba mo, Catholic Church? You are actually, instead of inviting or, bitaw no. Diba, your goal, number one mission in life is to spread the word. Bitaw no. Is to spread the religion so that you have many donations. Diba, mamanain yung goal? If someone without a religion comes to your church, welcome them. You're being counterproductive. Bitaw no. Oo, it's like your bogo. Kanya kung naay gusto magninong nga Muslim, ano di man ka musugot? Welcome gani hinuon ka. What if kanang through that welcoming aura in the church, like we welcome mo diri masking dili mo. Ang religion, come in. Everyone is all people are child of God. Mo gani no. Ingana pagkakuan ba, tugluan ta mo. What if ingana mo di syempre mabali noon. Hala, mag-change ko to Catholic kay welcome ko diri. Hala ba? Di ba ingana untain yo pero you are alienating people. First of all, number one, you're alienating people. Number two, you are discouraging people from your existing members, like existing Catholic people, you are discouraging them from inviting other members from converting. Let's say taga Victory Chapel sila, convert to Catholic. You are discouraging them. That's why there are so many tiny little churches around, sprouting like mushrooms, because you are like that. Tama ba ko, guys? Siguro. Gusto po nila siguro na sarili nilang beliefs. Naa sila yung mga beliefs nga kanang dili tugma sa mga Katoliko mo to. Ay, mag-build na lang ko sarili na kong religion because I don't believe in whatever, but I believe in like this and that. Gani, it's like you are being counterproductive. If somebody not part of your church comes to your church, welcome them with open arms. Let them feel welcome so that, word of mouth, like, uy, kani nga church mo, welcome kay ko diri. Gani, no? Kabalo ba kasukad ato? Katong gikasab-an ko kay kuno nga nung na ako gi-invite nga ana. Wa na gyud ko ni balik diog simba. Wala na jud ko ni balik didto, ni balhin mi dito sa lain na church dito na mi nagasimba. Dito na mi. Awa na inyong gibuhat ni balhin na ino si darling og simbahan. That's the effect. Like, why would you do that? You're alienating, discouraging, being snub. Speaking of snub. Speaking. Meh. Parehami. Ana ba? Diba? Unya, sa pa man lang imo mga examples of righteous people that are bitches. Na ako'y nakita sa Reddit lang gihapon. Guys, pasayloan ninyo, tanan ako ang naong no Reddit na lang. Mahimo na akong Reddit avatar ni guys. Mahimong red yang naong. Kay, speaking of
I guess bitches. Righteous bitches. Oh, righteous bitches. Na ay ginatawag na military spouses sa America. Mga asawa sa mga military. Unya. Kahibalo ba ka? Wala ko kabalo. Nga kani mga asawa sa mga military. Oo. They actually feel entitled to the benefits of their spouses in the military. What kind? Ang kanang tawago nila ilang sarili, I am a military spouse. It's like a badge of honor. Mura siya gihimong ingon ana. Kay akong asawa na sa military. Tagay ko ninyo respeto. No. Parihaan yung post diri sa Reddit nga. Usa ka military spouse nagdemand og libre nga meal sa usa ka restaurant. Sana all. ang nakabutang diri sa gibutangan niya ang resibo ba? Kay di ba ang resibo ihatag man na sa imuha para bayadan. Nya dito sa Amerika sulatan pa na nila kay butangan nila og tip unsa ba? Ang iyang gisulat instead na tip, mao kini ang iyang gisulat. Unsa iyang gisulat? Unang-una gisulatan niya og 0 ang tip amount. Unya gibutangan pa jud niya og I'm a military spouse. It should be free next time. Thank a military spouse. Hala, grabe sila. Grabe no. Unya mo to guys, gipost niya ang iyahang resibo, gipost niya sa iyahang Snapchat man siguro niya. Siya pa jud nagpost. Siya pa jud ang nagpost. Ano siya? Entitled kayo siya. When I became a military spouse, I thought I would get free stuff. WTF? What the military spouses deserve drinks for free. F this place. OMG, F this place. Capital letters. We serve our asses way off more than anyone. You serve your ass. Unsa nga gibuhat? Ang akong unang question niya no, nganong naay nakagusto sa iyang military? Mao na akong unang question diha. Nganong nakabana siya? Una sa tanan, basing naa siya itsura, malay niyo mo. Ay nabay ka na mga gwapa kayo po no, pero wala day buot. Basin lang po. Basin na ilad niya ang iyang spouse. Unya ikaduha na akong question. Nagpa-check up na ba ni siya? Kay basig na siya sakit sa utok. Kay nganong siya man ang siya na gani ang nagkaren. Siya pa din nag-post. Oo. Ang i-expect nimo gipost na sa waiter. Kay nakita niya. Shaming. Kay nakita niya ang gisuwat sa resibo. Tas mo yun siya, words, i-post ko ni. Ano siya? Pero wala gibuhat sa waiter. Wala. Siya mismo. Kay feeling niya, kampihan siya sa iyahang audience. Kuyaw kaayo, ma-impress ko aning mga military spouses ko rin ko sa sa kanang mga military spouse. Kaya daghan kaayo ni og post about military spouses na entitled. Tungod lang kay nakaasawa sila, di ba? Thank a military, thank a veteran, di ba? Unya karon ang iyahang isulti kay thank military spouses. Na siya gibuhat na bagong rules. Na siya bagong rule. Thank a military spouse. Ngano kaya i-thank ang military spouse? Ako, in a sense, I would thank a military spouse because they are the ones holding the house down while the husband or the wife that's a military is away. Sure. They are holding the house down, but not to the point where they demand free stuff. Recognition. Recognition kanang murag in the same level as actual military people. You are not. You are not. You are a spouse. You are a spouse. We would thank you if you wouldn't ask for it. That's what I feel. Tama. That's what I feel. Wala makaga-training. Murag og housewife training. Kutahay imong bana is CEO. He's working hard, right? But behind that man, that successful man, is a loving and caring housewife at home, holding it down. Preparing his meals. Yeah. Washing and pressing his clothes. Yes. Ang CEO na bana, pag uli, there's nothing to worry about anymore. Igo na lang maghubo, maligo, mukaon, matulog. So we thank you, housewives, for doing that. And even house husbands, there are people that switch roles. Yes. And we thank you for that. But we wouldn't if you ask for it. Kung imong gidemand.
Oo. Dili na hinuon mi. Ay gideman nimo dili mi mag-thank you sa imo. Ana man gyud ang human nature na siya, guys. Pag dili pangayoon ihatag. Pero pag pangayoon nimo dili na ihatag, guys. Mao gani no. Labi na og kanang negative kayo ang kuan, negative ang kuan ba pagkapangayo nimo. Parehaan ng ginahuna-huna na nimo na manghugas og plato. Pero kay giingnan man ka sa imong mama na panghugas ang plato dito. Di na noon ka manghugas og plato. Ay, di na lang inuwan ko. Kay nalain naman ko. Nanang ko manghugas plato, kay ganyan man ko nimo. Diba? Yan naman na siya. Kaya bala baka na naapoy usa ka military spouse, gibutang niya sa resume niya, achievements, military spouse. Naadere. Di mo, makita ba ito nimo diri? Naagyan man to nako diri. Pero, ay na, pangitaunon pa nako. Basta ang ihang marag work experience. Military spouse. Di ba naman yung mga achievement certifications kanang other than your experience, military spouse. Gibutang lang niya dili dito sa certifications and achievements. Gibutang niya dito sa note or PS. Ay, pwede po dibutang niya sa about me. Di ba naman about me? I am a 52-year-old housewife of a military that collects socks. Ano lang ka ng mga cutesy intro. Uy, brief bio. Kabalo baka nga nahimo ng nga outdated na a term na housewife karon pa ko kay namdom. Unsa day? Ang bagong term na karon is stay-at-home wife or stay-at-home husband. Usa man ang difference? Gago no siguro mo. Nangagago na mo, guys. Or stay-at-home mom or stay-at-home dad. Anong i-cancel ang word na housewife? Ngano? Outdated na siya. Nanay bagoron. No. Walay difference. Housewife. Stay-at-home wife. Why? Ambot. Ni taas na inuon. Mag-type ta sa text, ani. I'm a stay-at-home wife. Taas kayo, daghang characters. I'm a housewife. 3 words! Mauna na ron ng bago. Ambot nga no. Unya, ang ilahang kuan pagyudan na, ang ilahang abbreviation na kay SAHM. So, ang kasagaran ron is I'm a Sam. I'm a Sam. Or I am a sad. Stay-at-home dad ba? I'm a sad. Dili. No. Stay-at-home mom man. So, stay-at-home dad. Pero ang ingon ganina is stay-at-home wife. Kaya housewife man tong gistoryahan. Ay, so, pareha na sila. Stay-at-home wife. Guys, stay-at-home why pulos ang topic? Why pulos? Oy! Wala day. Oy! Day. Gihapon na. Ay, gipataas ra. Ana si Wilmar Blank. Mo gani no. Gipataas ra. Mo gani no. Ang pangutanan ako Wilmar, unsa ang gipataas? Ang stay-at-home wife na word or ang topic na mo gipataas lang namo? Murag ana ra pod. Muna ako una interpretation. Ana ko, hello. Shady boo. Wilmar. Double meaning ka. Dilihoy ka ng, ang ako lang guys, taas gyud kayo. Gipataas na tong topic. Gipataas ang topic. Sige lang. Hoy, napaisa, speaking of gipataas, unsa ganito? 'Di ba? Ayaw mo kalain sa ako, ayaw mo i-cancel. Ayaw ko i-cancel ha. Mag-prepare ta nga malain. Mag-prepare ta nga malain. Mag-prepare ta nga mo cancel. Ayaw ko i-cancel. Dili mag-prepare ta nga mag-cancel. Paminawas ako ninyo. Dili isa maminaw ta pero mag-prepare na ta guys. 'Di ba ang term kay disabled person? Gipataas na kay person with disability. Huy. Gipataas. Kay pareha ra man good. Wala man ko kabalo. Mali, outdated po diyang giingon. I-cancel jud siya guys. I-cancel jud niyo na. Dili i-cancel kay ang term karon is differently abled person. Pataas lang. Speaking of pataas, ayoko gi-cancel. I-cancel, guys. Wala na ko. Guys, hundangon na natong dili ni advice kay cancel na nato atong sarili. Mangundang nami. This is our last. Murag some 41. This is our last recording. Pero mag-reunion mi next week. Mo gani no. Ngong kablo ka.
Gisultian ka ni Derek. Oo. Uy, ayoko na nyo i-cancel, guys. Naingon raman ko na ni taas. Pero, dili man ako mutawag og disabled person. Kung gusto nila tawagon sila person with disability, mao po na ako itawag sa ila. Dili, gilahi. Ani ni siya, guys, ang disabled person, gi-change to persons with disabilities. And then, gi-change to differently abled persons. Because some feel like, I'm not disabled. I'm just differently, I'm able, but I'm just different. Muna siya ang tama ka. Tama, madyo ko perminti. Kung mao na ilang gusto na itawag na ako, mao na ako itawag sa inyo, ha? Niingon lang ko na ni taas. Pero okay ra mo, gyapon ako itawag sa inyo, ha? Kung mao na inyo gusto, mao na ako itawag sa inyo, ha? I will respect your wishes. Mao na ang gingon ni Tolits nga, righteous pero libakira. Siya guys. Dili, wala. Wala akong sinasabi. Relax. Uy, ayaw mo pag-ana ba? Ano naman, yun sa kanila. Wala man kung sinasabi. Guys, i-share daw ninyo kinsa pang inyong mga unsa inyong mga experience sa mga righteous people like goes to church diligently, religiously every Sunday or every Saturday, whatever religion that is that holds one church day. And then, grabe makalibak. Daghan kayo na sa Facebook. Katong issue ni Carlos Yulo. Nanay mo pa rin yan. Ang sabi sa Diyos, nanay mo pa rin yan. Honor thy mother and father. Honor thy mother and father. Gigabas ang mga Bible quotes. Nanay mo pa rin yan. Wala sila kasabot sa side ni Carlos. No. Daghan kayo na sa Facebook. Daghan. Hoy, basig na atay mga bagong listeners na karon pa namin na wasla kabalo kag kinsang side ta sa kang Carlos Yulo ug siyang mama. Tagnaa. Ay, no, tagnaan ninyo. Ay, dili. Paminawan ninyo previous episode. Dili mo ingon kag kinsa mini side. Kay di ba pangit ba kayo yang mama? Ay, niingon na di. Dili, wala. Paminawan ninyo. Wala mo nang libak, guys. Kanang surya bugal-bugal lagi na ako. Ako mo dawat magwali po gwapa. Mo dawat magwala. Uy, grabe po ka. Dili man gwapa kay gwapa manggud ko kaayo. Kulang manggud kaayo. Dapat mo ingon ka nga. Gwapa kaayo. Nga na man jud na. Dili ka mag-ingon ana na murag ako ba kusog kay ko makaingon nga don't tell that to yourself when I behind closed doors tell that to myself all the time. You are ugly. You don't. Muhilak na ni siya taod-taod, guys. Muhilak na ni siya taod-taod. You ain't worth nothing. Dili. I will keep that to myself from now on. Di ba ging na naman tamo, guys, nga mag-atubang mo sa samin every morning. Mo gani. Tapos mo ingon mo nga, hello, pag tay, bago ka mata, ay, maing buntag, bangon sa ako, tanaw ka sa samin, ay, gupadyo na ako, mana ka, cute kay kog mata, cute kay kog ilong, medyo pula-pula akong lips, I'm kilig. Uy, katong sa The Substance ba? Ayun sa man. Katong ni mata na si other version. Wala na sila kabalo sa nang The Substance, taga-ilagi context. The Substance na movie kay naay kaning si Demi Moore. Si Demi Moore kay tigulang na siya, gi-fire na siya sa ilahang network, TV network. Kay dili na siya relevant. Dili na siya relevant. Kay tiguang na kuno nay wrinkles. Mo to gi-fire siya nya nangita og bata-bata ang network nga ipuli sa iyahan niya mo to nalagot siya. Nakakita siya og kanang substance. Iyahang giturok sa iyang kaugalingon ni gawas. Nag-hatch siya. Ang usa ka... Ay, nag-spoil ka. Ay, dili na. Nagawas naman ang The Substance. Nadaog naman sila o mga awards. Dili ba ko ganan ang mga righteous po lang yung anak, guys. Parehata. Righteous na yung anak ka na mo yung spoiler humula na mag-showing, guys. Basta mo to. Kay nitanaw siya sa samin, pag mata niya, ang katong hatchling, nitanaw siya sa samin niya, gi-explore niya yung sarili. Ganaan siya, tanaw siya sa iyang butt. Have cute butt. Siguro to iyang ginaisip niya sa iyang brain. Wala man to siya nagstorya dito, ginakuan lang niya iyang sarili, kay gwapa kay siya. Ganaan na siya. Ganaan na siya sa samin. Pero sa iyang brain, ginaingon na to niya na, ooh, I like it. Ang ana.
Murag ka Justin Baldoni good. Magstorya po siya siyang sarili, guys. Dili ni about sa kanang ang I look good. Nagstorya po siya siyang sarili. Pag shoot nila, director magud siya, guys. Pag shoot nila, ning direct siya sa iyang brain. Moto na change ang direction. Kaya siya nga na si Kuan si Blake Lively na he's my good. Ni direct siya sa iyang brain mo to nito ni pato siya. Yes, director mo to ko sa imo. Is my good. Yana po siya. Hoy, naana ba yan ni gawas na updates ana do? Unsa di ay? Kay gipagawas na ba yan ni Justin Baldoni ang katong mga behind the katong raw footage of that scene. Kay niingon di ay ni mention si Blake Lively sa iyahang spray tan whatever. Niingon si Justin Baldoni na it smells good. So in context, out of context, lain no ay nganong giingnan ko nimo I smell good. Pero sa video, marag ni kuan lang siya nga, humot siya. Okay man. Humot siya. Murag yung ana. Humot siya, guys. Ang spray tan ni Blake Lively, humot. Ay, okay. Ay, pagka-Amber Heard yun din ni si Blake Lively. Natanawa lang yun. Lain na. Oy, malive untang cases, no? Kano sa to ilang hearing ay ambot dili siguro na malive pero kay dili man good about no kana mga jumbag-jumbag. Dili man kay kuan man good to ang ila Johnny Depp kay jumbag-jumbag mo. Gwapon ta to na mugna nang dili ni advice atong time no ila Johnny Depp Amber Heard. Daghan ka tag masulti ana ba? Bibo kay grabe kayo mini kringkay guys kay magtan-o mig live anang kaso ni Johnny sa kadlaw. Masking guys mag-atang mi gabi na kay dako kadlawon mag-atang jud mi magtan-og live unya grabe na jud pagka-supportive ni kuan nga na to nga time guys pero humana na siya guys okay na siya. Tapos mao lang to guys. Ay, naminaw di ay si Wilmar atong episode na to. Ayaw i-spoil. Ay, dili na ko basahon niya comment ni Wilmar. Dili, siya naminaw do siya atong nga episode. Naminaw siya atong nga episode. Kaya asa mi ni Dapig, paminawan ninyo. Mo na siya kung pasabot. Ganino, tama gani ka. Nya, kuan guys, kanang, napo ko ingon ba? Nalang ko in addition to what we said. Abot ko na ingon na ba na ko ni? Dili ko ganan anang mga suko og spoilers. Naingon na nimo na pero sila dili ko ganan ana guys. Okay. Dili man gud nimo like I know I will get hate for this. And I'm prepared. I-hate na to si Darling da. I-cancel ko. Ani gindi siya guys. If you are on social media, what do you think happens? Can you control people? Dili man dyan ninyo makontrol. So, if people will spoil, whose fault is it? That's the question. Kay kinsang sala. Kay kinsang sala. Kung na-spoil ka. Intriguing yung kayo na sa kuha ba? Kaya para sa kuha. Nabaya ba na musulti nga sala sa nganong mangi-spoil ka? Mauna, di manggug ka makabuot! Di ka makabuot, guys. Sa una ako, yung anak ko, guys. Masuko ko pag spoil ko. Entitled ka. Huy, ganong gipost na nimo sa Facebook ang mahitabo kang sa X-Men to na movies sa X-Men. O ka na sa Walking Dead. Kana namatay si Daryl or si Daryl or si Carl o si Carol o si Meryl. Kasi ganitong babae, si Carol. Si Carol. Katong anyway, pagkaman. Masuko ko sa una guys pag ispa o ka lang Dexter nga series. Masuko ko sa una. Anong gi-post nimo? Mo na jud ko anong gi-post nimo? Selfish kay ka. But kadugayan guys, naisip na ko entitled kay ka sa una, righteous bitch kay ka sa una. Dili man po kadugayan sa kadugayan ba sa pagkadugayan kay makaingon ko nga di man gyud ako mapugnan ilang behavior. Dili na ako mapugnan, dili man gud ako control sila. Dili. So moving forward ato, naisip na ko nga, dili na ko sila makontrol. Ingana gid sila. Therefore, if I don't want to be spoiled, I'll just avoid. Hantod sa matan-awan na nako. Labi na ng RuPaul's Drag Race, kay nag-atang-atang ta kay live na ang mga finale ana. Dili sa ko mo login sa Facebook, tan-awon sa jud nako. Para pag natanaw na nako, mosulod ko Facebook, ang spoilers manggawa sa akong feed. At least part na ko sa discussion. Tama part ko sa discussion kay makigmingle na ko. Talagang ang saya-saya kanina, ang ganda ng lip sync ni appeal na ko. Dili ko kay Jay. Tama ka. Dili ka mo ingon nganong gi-spoil mo.
Dili na ko mapugngan, guys. Bitaw, tama ka. Kadugayan, guys, akong behavior, kinatakdan na ko. Nahimo kong spoiler. Hala ka, nahimo na kong spoiler. In particular, sa Game of Thrones. Guys, ang Game of Thrones, manggod, guys, kulto na siya. Kulto na siya. Pag di ka mo tanaw dayon, ma-spoil jud ka. It's not just me. I'm not doing it alone. Entire universe. Dili gid nimo kapugngan. Naay mga daghang tao mo spoil jud nga nganong sa ako ka masuko. Anyway, ngani ni siya masking HBO. Ang HBO mismo, ang network sa Game of Thrones. Pagkahuman sa episode mo post na nag-spoiler pagkahuman. Wala pa na humanog tanong ang ubang tao. Nag-post na sila og spoiler. Nag-post na og next episode nga trailer. So ngano masuko ka sa ako? Bitaw. Nga di mga nimo mapugngan ng HBO kay kaisa na awayan jud ko. Naaway ka. Giaway ko. Kay ngano man daw? Nganong gi-spoil nimo? Ha? Kabalo ang mga tao na trabaho. Nya karon pa ta maka-online, dili kay ta ka-online di para sa imo. Nga online ka perminti. Exaggerated na siya, guys. Exaggerated. Pero giingnan jud ko sa comment, public comment. Public comment. Makita sa tanang tao. Nya giingnan ko. Anong ni-spoil ko no ko? Ano ko dili lang man ako ang nag-spoil. Daghan na HBO mismo nag-spoil na. Dili nimo kapugngan ang mga tao. Kung anak ko, ni anak jud ko, because I was so upset about her comment, I said, kung tinuod jud ka nga fan, tan-awon nimo ang episode live. Live jud ing anak mi sa kumbana. Mupalit jud mi og sorry ha, basig na mo ingon, wa ko ikapalit. Guys, dagag paraan ha, di lang ko mo ingon diri kay basig ingon tagkawatan mga torrent ba tudlan ta mo ha. Or kana mga Discord na mga kuan, mga channel, mga pinagbabawal na teknik. Mga pinagbabawal na teknik. Naay teknik nga di ka makabayad. Pero kami sa kumbana mo bayad gyud mi ha. Mo bayad gyud mi. Mubayad yun mi, guys. Mubayad yun mi. Ano ni siya, guys? Mupalit yung HBO, which is 115 pesos per month. Pag play, kay mo announce naman na kadalas 9 magina sa Lunes, ang Game of Thrones. Pag play, play for me. So, blow by blow, kabalog yun mi sa may tabo. Oo. Kay fans yun mi. Addict yun mi. So, kung tinuod ka nga fan, dapat, isabay po kag tanaw pag-air sa HBO Go. Wala kay labot dapat sa imong trabaho. Kay sila darling og si dili mangundang mig trabaho. Mangundang gina sila trabaho. Dili, mangundang yo mig trabaho. Magkatik lang na sila trabaho. Di, ang mouse galihok, guys. Ang mouse galihok. Mag-ana-ana gyud na siya. Pero nagtan-aw mi og Game of Thrones. So ang akong ginaingon sa inyo ha is kung tinuod mo nga fan, akong gingon sa iyaha is, kung tinuod ka nga fan, dapat ngitan-o ka katong pagka-live niya. Kay after spoilers na siya. Spoilers. So nag-spoil ko. And to be fair, akong spoilers is being enjoyed by like 10 people. So daog ka. Kay approximately 10 people. Kay kato sila fan pod. And once I post something, discussion na. Yung words kayo si Daenerys. Nakasinabot mo. Ang mga dragon. Na siya. Si The Night King. Lingaw na kayo miana sa discussion sa comment. Yan na yung masuko sa comment. Guys, you can't control people. Dili ni mo you cannot. What you can control is yourself. Yourself, correct. Yourself. That's true. Diba? That's true. Ayaw mo pagkuan. Kung dili ka gustong spoiler, ayaw og login. Anak lang man na siya. Yung anak lang dyan na siya, guys. Di yun, ang bottom line dyan sa world, dili ni mo makontrol ang ubang tao. Imong sarili lang. Mao na siya ang akong bottom line diha. Mao na ang atuang lesson nga mahatag kaninyo karong gabi una. Ano di tayo lesson? Mo na ang dili advice nga mahatag namo sa inyo ha. Imuhang sarili lang ang imuhang makontrol. Ang ubang tao dili nimo makontrol. Pwede po na ko i-share ang akong experience mahitungod ana. Dili. Kay
Kay i-share na ko anyway. Kay ano ni siya, naaman ni ko online game na ginadula guys nga itago nato sa pangalang Dota 2. Naaman gunay uban tao dira nga kanang dili man ahawd tanan tao dira. Naaman gyud kay noobs. Naaman gyud kay noobs. Naaman gyud newbie. Naapoy banga lang gyud nga tao. Naapoy ni Agi og kanubi na nahawd na. Oo. Naman na siya. Progress na siya. Experience na siya, guys. Oo. Unya, kung naay ka nang namali siya o clash ba diha ron, mali ang iyang item ba dira ron, siguro, wa pa siya kabaloon sa ang ginid o guidance. Oo. Ang iyang buhaton na hinuuno, kabalo ka unsa ang mga toxic dagahan. Kay, grabe, Dota 2 is the most toxic gaming community in the planet, good. Mao ba? Kay balo ka, imbes na tagaan niya o guidance, dili na hinuon siya modula. Okay, I'm done. End the game now. Ngona. Kay bugoon. Sayang pagtuo. Oo. Bugoon man di na ako makiduwa. Oo. Ay, nga na. Unya, kung naapoy uban nga tao na toxic pod good, dili lang kay dili kabalo, toxic pod good sila. Ay, dili na ko modula. Oy, unya, naay may madamay. Kaya mamatay naman mo. Ay, dili na mo. Dili na po go. Let's end this game. Dapat, dili na lang nila tag doon tong naga-toxic. Dapat, imong sarili na lang imong kontrolon. Kay kanang, kung kontrolon nimo imong sarili, dili nimo kanang i-add fire to the flame, whatever. Set fire to the rain. Adele. Adele. Is that you? Kung dili nimo siya dauban ang iyahang kalagot, walay maglagot. Oo. Perminti good na ko na gusto iingon pero ginaiwasan jud ako mo chat. Usahay lamang ko mo chat kanang positive la akong gina-chat dira. Pero kanang lami kay usahay mo ingon nga kanang wala man dili man nimo siya makontrol. Pasagdihin na lang siya. Pagdula lang dira. Pasagdi siya. Naaman ta diri aron magduwa. We're having fun. This is just a game. Dili man na sila mukuan Dili man na sila madalag yun. Na siya guys. Dili nimo makontrol ang ubang tao. What you can control is yourself. Maugo na akong lami kay na isulti perminti ba? Pero siguro na chat na nako na eh. You cannot control them. You can only control yourself. Just play the game. Play the game. Just play the game. Ngano maapektuhan man ka sa iya ha? Just play the game. Moro to guys. So humanaglitan niya si Kringkay. Thank you for coming to my TED Talk. Guys, agree ba daw mo maghimo daw mig another podcast? Ang pangalan kay Dili ni Gaming. Ay, mag-gaming podcast? Dili ni Gaming. Siya daw ang main character. Dili, uy. Na ako'y game pero usa ay mga every Sabado lang yung ko maka-stream. Kay mo man ang wartime. Pero siya basig daily daw. Basig daily. Forget about it. Diba? Ay, pwede man ka diri mag-stream sa Dili ni Advice. Guys, mag-stream daw na ako akong gaming, guys. Basig makita ninyo akong kabanga. Dili na lang ko. Guys, okay lang man na. Guys. Ako anak kasi katawas atong paminaw. Ano lang siya? What's he doing? Anak man na supportive. Ay, oo. Oo. Every time his mom sings, he says, "She ate!" Yep. She ate! Wala din na siya. How daw kay ko? Very supportive. Uy, na-comment din si Wilmar Boy. Ay, unsa man? Ana siya, Cindy 5 kay Righteous, lol. Giyon sa man siya pagka-righteous. Natoy time ba, naglagot ko kay Cindy 5? Nga naman, giyon sa man. Di, ako no, I try to be supportive to everybody. Like, kung labi na pag Bisaya, vlogger, sure, let's go. Mutanaw dyan ko, follow. Mabot ako ka Rickmar. Si Rickmar. Mabot ako ka Sharina Balls. Mabot ako kang TG. Sa una Bisaya, karon kay Tagalog na kay para wider audience. Mo Tagalog na takring? Wider audience. English is even wider. Natay mga English segments sunod pohon. Okay. Mag-English segment ay, ana si Wilmar Blank, Cindy 5 trending ron, naa daw siya power. Halo, ubaluan na. Ay, Wilmar, ayaw pag-spoil. Ay, sabi, i-research na mo, Nabi. I-research na mo. Pwede ka mag-spoil diri, tagi mi kay para nami idea o sa i-search. I-spoil diri karon palang daan. Social media power.
Uy, kabagag now. Sa social media power, guys. Tanawon daw na to, Nabi. Guys, being a celebrity is like a bubble. You can blow up and then you can easily be pook. Mawala man gani. Kung ang celebrity status nimo is like Diddy na, A-list na. Nakulong man gani, guys. Powerful na guna siya. Kaya nagtan niya ipapatay as in literally. Murder. Murder. Oo. Kaya man being a celebrity is not at all stable except Mariah Carey. Uncancelable. Uncancelable diva. But dili gyud, guys, ay mo tuo ka 25 gingon jud niya. Tanawo na to. Ay, research na mo na, Wilmar. Salamat sa imong suggestion. You know what? I watch Cindy Cinco's videos kay lagi. What I said is, as much as possible, ka ng mga Bisaya nga vlogger. Ngano nalagot ka sa iya kas? Wala ni mo gipadayon. Kay katungguan. Lami kay topic na siya sa next episode. Sige, next episode na lang. Okay. Nana daw spoiler. Ano si Kuy Blank? Spoiler na daw sa atong next episode. Mo gani si Cindy Cinco na diretso na ni guys. Sige, guys. Na niya next episode. Sa uluhan na to. Dili next episode. Pero natoy time nga naglagot ko kasi Cindy Cinco kay kanang naatoy time nga nagbulag yata sila. Nag-away sila ni David. Oo. Tapos, para sa ako lang ha, inappropriate kayo ang yung gina-post ato. Para sa ako lang. Pero wala ko nagbuot. Para sa ako lang. Ay, una lang kay opinion. Dili mo po bawal ang opinion. Ang gina-post si Cindy Cinco is kanang kuan. Pero ako nag-comment sa iya nga, uy, wala. Dili appropriate imo ginabuhat. Wala ka ng keyboard warrior. Wala ko ng keyboard warrior. Para lang, mental note lang to na ko nga, lainas, ginabuhat ni Cindy Cinco ron, uy. Wala pa man mo nag-divorce, nga no, yung anak man ka. Ayaw pag-anak sa social media. Para sa ako lang to. Ginadaot di niya ang iyang husband. Dili man, kanang mangita na lang kog laing afam. Mag-post-post siya ba niya? Nag-ato siya bar, siya basig diri na kung makakitag afam. Mao ba? Kanang dakog lagay, kanang mga anak. Pero para sa mental note lang to, mental libak lang to. Wala ko nag-keyboard warrior. Pero now, nalibak na nako sa podcast. So, now you know. But anyway, mo to siya, guys, nga. Naatoy time nga, hindi na ko ganahan. So, unfollow na po ko. Ay, mao ba na-unfollow na nimo? Na-unfollow na nako. So i-follow na to nagbalik ron kay trending man daw ron. Di pwede makadili. Pwede makabatan nga walay follow-follow. Sa bagay. Oo. Karon ma-enjoy nako ang mga Bisaya vloggers kay kato si Sharmina Balls. Ano mga ana, ganahan ko ana. Ana si Wilmar Blank, wa man ko spoil. Ano iyang naong ni ana ginang naong ni Wilmar. Ay bagulo. Nakunot gyud iyang naong. Ano siya? Wa man ko spoil. Mao ako nakahibaw-an na righteous now. Wa man. Play mo na to. Vote in the poll. Naaba mo'y kaila na righteous bitch. Ug ang pangutana. Pwede ba nimo i-share sa amo ang imong experience with a righteous bitch? I-comment diha sa Spotify, sa YouTube, or sa Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app. Dili ni advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions. Para sa gibot ni Wilmar Blank. Ay, no. Og dito Litz Blank. Oo. Please. Og si Terpod katong isa kadlaw. Ter Blank. Og si Rina Blank. Dagana na siya na-submit. Please reach out to us. Kay approachable kayo mi usahay pero dugay kayo mi mang reply. Diba guys? Don't worry, submissions are sometimes anonymous. Usahay ma-mention ang imong tibok pangalan kay makalimot mi. To submit your suggestions to advertise or sponsor for the show. Or dawat po tag ka ng mail packages. Ay, pwede po. Pwede. Message lang mo sa amo. Basig ganahan mo magpadala sa amo og kanang something to try. Personal experience product. Pwede po. Basig na mo yung business, gusto ninyo ipatry sa amo. Ay, ano? Products. Pwede. Gusto ninyo tilawan na mo inyong ginamos, let's go. Ay, kana. Gusto na ninyo tilawan na mo inyong chicken oil. Ay, kana. Inyong pastil. Oh, inyong garlic paste. Inyong cake.
Oh, inyong cinnamon. oh. Kana lami na. Kauno na muna tanan, guys. Inyong carbonara, inyong leche Pero flan. disclaimer, basig dili lami mo ingon jud ko. Ay, uno. Okay, arte kay ko. Bitaw no. Oo. Ako, lami man tanan sa kuha. So, if you have something for us, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. BLIPPI. Blippi. Moro to guys, salamat kaayo, salamat sa mga Salamat sa mga nakasugakod. nagtanaw. Salamat sa tanan, Joy. Yes, thank you, appreciate y'all. See you guys. You brought me down, love me out. I never knew how. Oh, so grew until we stood side by side. To see eye to eye, I trust you. But I love you. Love it.